Hello everyone, welcome to LBMR Care. So gini nga higayon na, mag-isgut-isgut na usap kita. Ngano nga dili kita maayo sa itong mga sakit, labi na kung mga balatian nga nagkinahanglan o antibiotics, no? Daghan kaayo ang mga balatian na ito. Usa ni anak ka ng mga H. pylori, bitaw ka ng helicobacter, saan na siya. Wala kayo kung makakuanan as idea, basta kay H. pylori, no? Labi na ka ng mag-antos o kabuhi or kanang acid reflux, no? Uban ni anak nga na-diagnose kanang magpa-endoscopy sila, endoscope, makita diha nga adunay H. pylori sa ilang ginawaan, no? Sa ilang mga tinae or asa ba nang dapita siya. So kana H. pylori, usa ka na siya sa kahimtang nga mag-antos kayo ng tao sa kabuhi tungod kay anaa ka na siya diha. Bacteria, no? So ang kinahanglan na treatment niya na antibiotic, no? Pero karagmitan po ka na to, dili makatiwas niya ng mga antibiotic treatment tungod kay dili na to makaya ang kahapdo sa itong kuto-kuto, no? Nakasulay na mo niya na, adunay daghang mga tao nga na madunggan yun ako nga mingunog. Nag-UTI ko, girisitaan kong antibiotic, pero wala na akong matiwas kay hapdos kayo akong kuto-kuto, no? So, ang tungod niya na, dili kita maulihan sa itong mga balatian, tungod kay ang antibiotic, dili kina itong mahuman o inom, no? So, dili rin ba kung maayo nga ka nang masugda na na itong antibiotic, bitaw inom na dili na itong tiwason, mudubli ang ito ang panabang ma-immune kita sa antibiotic, di na noon ta maulihan sa mga low grade ng mga antibiotic, tungod ni anak kay murag mo doble ang mga bakterya diha, no? Kay wala na to matiwas ang maunga dosage nga gihatag sa doktor nga may tungod niya ng antibiotic, no? Say for example kanang H. pylori sa akong ginganlan kanang mga UTI, kanang mga dunay mga operasyon, dunay kitay mga surgery, antibiotic man na siya paghuman, dili ka na siya maulian dayon, dili maalim ang samad tungod kay magundangan kay hapdos kayo ang kuto-kuto. So dagan pa ang mga paagi ngano nga dili kita maulian sa itong mga balatian because dili na to mahuman gid ang antibiotics, no? So unsay buhato na to nga aron maulian kita, maulian kita sa nang gidiagnose nga mga H. pylori sa ato ang acid reflux na iuban mingon nga ngano gud akong kabuhi nga sige man gud ko oy tungod kana sa uban ni anak dunay H. pylori kanang low acid, maka acid reflux po di ay kana, no? Kanang excessive kaayong pagwa sa itong acid, so doon na po yung acid reflux niya na. Ang uban niya na mga emotional, psychological, kanang mga problema, mga stress, mga anger, anxiety, nagsagol na kana siya, mupaingon na kana siya sa kabuhi, o maulagi ka to, dili kita maulian tungod kay undangan ang tambal kay naayo na or hapdos ang kuto-kuto, no? So sa usually sa akong na experience sa mga kanang magpatambal ko kay duna kanang duna ko UTI or dunay fever, kinahanglan nga antibiotic tungod kay dunay mga bacteria or infection sa ilalom, no? So ako ana usually ang mga doktor nga akong nahabagatan na hibalag kanang nag treat sa akong mga balatian, usually kung magresita silang antibiotic, ilagi ng pakapinan o proton pump inhibitor, no? Or kanang mga ranitidine, kanang mga simitidine, no? Aron dili mo hapdos ang kuto-kuto, no? Kung pag-inom sa antibiotic, parisan gid ka na siya o proton pump inhibitor, no? Kanang mga PPI, aron malikayan nga dili mo hapdos o niya, sa imong niya anak nga paagi mahuman ginatong inom ang mga antibiotic nga gi-resita ka na to. Kaya kung dili ka na ubanan o PPI or ka ng proton pump inhibitor, mahapdos gyud ang kuto-kuto. So, muna yung mga kalimitan nga reason nga nung dili tiwason ng antibiotic, dili kita maulian because ni anak nga mukabuhi dayon ang kuto-kuto muragyud ugi. Maragyan o gidauban dito sa ilalom, no? So, akong mga kaubanan ng mga kabuhiunon, kung resitaan gani kitang antibiotic sa mga doktor, umalimot sila, mudiman kita na, Dok,
unsay akong iparis ani nga PPI aron dili mo hapdos ang akong kuto-kuto. Sa ingon ni ana nga paagi maulian gayud kita sa atong mga balatian tungod kay atong mang mahuman ang dosage pananitan 14 kabuok antibiotics kinahanglan nga tiwason gina siya. Mahuman gina siya kun parisa na to PPI proton pump inhibitor, no? So mao kana ang ato yung i-paris antibiotics PPI or ranitidine, no? Ranitidine mao kana siya yung mga paris gyud sa antibiotics, no? Pwera lang kun wala patay acid reflux, na may mga tao nga walay acid reflux, so kaya ra nila ang antibiotics without PPI or ranitidine. Pero kalagmitan muhapdos gyud ang kuto-kuto maski walay acid reflux tungod kay isugmong ug kaayo ng antibiotics, no? So parisan gina sila aron dili pud mo develop ang acid reflux kinahanglan nga naay PPI or ranitidine. Yeah, usually ang ranitidine o PPI akong naobserbahan sa mga doktor nga muresita ni ana, mas daghan ang PPI or ranitidine compare sa antibiotics, no? Kung ang antibiotics 14 kabuok, usually ang ranitidine ni ana mga naa sa mga 28 or 30 kabuok, no? Aron gyud ma ulian or dili gyud ta kabuhion, dili ma develop ang acid reflux, no? So ingon ni ana ang pagabuhato nato kon resita ang kitag antibiotics, mo demand gyud ta og ranitidine or PPI unsay maayo ipares aron maulian kita sa atong gibati anything UTI, mga infection or acid reflux, H. pylori, no? Aron maulian kita na agyo ka ng antibiotic o ka ng PPI. So ingon lang ni ana, mga kaigalaan, daghan mong mangutan na gihapon ako sa anong kabuhi, wala nila matiwas ilang antibiotics tungod kay maghapdos ang kuto-kuto. So parise o PPI ina ang mga doktor, no? So kalimitan ni ana PPI 40 milligrams, no? Once a day, depende sa kaisog sa antibiotic, no? So mao kana ang ato ang hisgot-hisgot nini nga tungura may tungod sa antibiotics o kabuhi PPI, no? So mao kana siya. Daghang salamat hangtod sa sunod nato nga pagkulong kabildo may tungod sa kabuhi o uban nga mga related nga mga balatian or tambal may tungod diini. Salamat kayo. When the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. And then, have a good and godly day, everyone. Please don't forget to pray and have faith. Faith alone is the only way that we can please God. Bye-bye, everyone, and thanks for subscribing to this channel. Thanks for watching. Thanks for viewing, no? I love you all, guys. Salamat kayo. Hangtod sa sunod. Bye-bye.